Ang pagtulunan nga gihatag kanato sa atong Ginoong Hesus Kristo angay lamang gayud kanato nga mga tawo kaysa tinuray, mao kini ang atong isyu. Dali ra kita maghukom ug pagkasad-on nato ang uban. Ato kana mapanidaan sa traffic kung naa kitay katungod o ato gyud ang katungod na ay masayop or nagtinunto daw sa di nato dayon kapugnan ang atong mga nahuna og baba sa makapamalikas pagayon kita. Kung pwede pala ang pantasmagun. Singa na ang atong tauhanon nga tendency, mao nga angayan lamang ngayon kini nga pagtulunan ka nato kining golden rule. Buhata sa uban, ang buot ni mga buhaton sa uban diha kanimo. Ug kini mga kaigsoonan, pagtulunan nga gihatag ka nato sa atong Ginoong Hesus Kristo, dili tungod kay aduna kita'y mapupugikan sa atong isig katawo nga atong gipasaylo, atong gikatluyan, atong gisabot, kundili ang Diyos nga atua sa langit, mo'y maganti ka na ito. Gituloan kita sa pagka manggiluloyon sa uban, sa mga amahan, hangtod karon manggiluloyon ka na ito. Bahala na itong sigatawasay, kundili maluoy sa ato, basta kay ang amahan, manggiluloyon ka na ito. Nga dili kita maghukom sa atong isig katawaron, dili kita paghukman, dili nato ikondem ang uban nga mga tao para dili usab kita pakasadun sa amahan ngani sa atong ebanghelyo sa atong salmo responsoryo. Nagampo kita nga dili na lamang tagdun sa Dios ang atong mga sala, kundili ipatigbabaw ni ang iyang kaluoy kanato nga mga makasasala. Kaysa tinuray ang Diyos, dili gayud interesado sa atong sala. Ang iyang interes maura gayud nga mamahimo kita nga sama kaniya, manggiluluyon, mapasayloon. Ug ang nakanindot sa Kristohanong pagtulunan mga kaigsoonan, mao nga human nato mapasaylo ang mga tao nga nakasala kanato, gisugo pagayon kita sa atong Ginoo sa paghatag og mga kaayuhan ngadto sa mga tao nga atong gipasaylo. Mao gara nga gitawag nga the Christian ethics is the highest norm of morality. Wala na'y makatupong pa sa atong Kristohanon nga kultura, sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Kay kita nga mga agrabyado, kita pagyapon ang maluoy ug muhatag sa mga tao nga nakasala kanato. Mao kana mga kaigsoonan ang tumong sa atong Ginoo nga mamahimo kitang sama kaniya, mamahimo kitang hingpit sama sa amahan nga atoa sa langit. So balik sa atong ordinaryo nga pagkinabuhi o pagpagiglambigit sa atong isigataw, atong timanan ang isugo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kung ato na po kita sa traffic, ato sa mga sabalay o sa eskwilahan, ipakita nato sa hinay-hinay ang kaluoy o pasaylo sa atong sigataw. Kaya ang Diyos ramay mag-igo ka nato. Karoon manindog kita alang sa pangamuyo sa katilingan.